Samtang di apay usay, kaning kang bagolbol ni Mike Defensor. Nga ang gusto ko no ni Melvin Matibag, nga ang tanang kritiko ni Presidenteng Bangag ipakulong. Ipakulong niya kay tag-asa ko no kay buhok. O ba? Pero okay mo punta na kaniha ako ani pagsabot katong nakailagin aning Mike Defensor. Pananglitan lang ha kani simple kayong analysis lang sa mga ordinaryong tao. Murag sa nakailang Mike Defensor to sa kabuluhan ilahan eh. Kung pananglitan daw si Vice President Sara Duterte mo ay mapulis Malacanang sa 2028 unya naanos may defensor giposta yang kinabuhi karon nga ipapriso siya apil yang asawa hasta tong iyang anak nga si Miguel kay mo ay corporate secretary daw yang asawa tag-iya anang KTV bar nga girage sa NBI matod pa og di mapriso si Mike Defensor unya si Sara na presidente. Ang akong tanaw ani kanis Mike Defensor mo po ni numero nung tangan o niyas pangurakot. O ba? Kay labulabog daw usas mga politiko ha nga amigo niya niingon nga nabulabog ang grupo ni Sara karon tungod sa pagsud ni Defensor nga giingong maoy nagdas kagaw diha sa ilang kumbate batok ni ining flood control anomaly gikan ni adtong tambaloslos nga si Martin Romualdez ug Saldico na nalukob na lang og pasangil kadtong mga way apel primero unya ni bali sa grupo adtong giingon ni Alan Cayetano nga Senate o Malacanang naapil na hinuon. Kalimang kamaton pa nila ni kalit og pasangil nga si Loren Legarda nga may kusaylo kay apil man to man di ay. O ba? Karon si Escudero apil man to. Sa una, wa man di ay, wa man to apil sa una, karon apil man di ay. Ingon si Escudero nga, piting layo aras tinuod na inyong gihimo. Tuwa rami dito sa Sorsogon, o niya ang address na inyong gihatnan, dili pagin maonis Manila ang akong puyanan. Ganun nakalit mo kong apil, kay matod pa niya. Human sa motambong adtong ni aging Hunyo 17, nga kuan ka na ang special session na tikwang ang leadership ni Cayetano na punta nga itong Sherwin Gatchalian. Mo hinungdan nga naapil na po siya. Nalibog ang mga tao nganong naapil. Kadtong sa una way apil. O ba? Apil kadtong mga naapil sa una karon na po apil kay tuan as minority. Loko na. Si Joel Villanueva nga matod pag na-save siya tungod sa ilang advocacy ha kanang Sibak party list Citizens Battle Against Corruption or Sibak. Kundi ang ilahang sa Manila kanana ang Jesus is Lord nga gipanguluhan sa iyang amahan GIL. Tungod ko no sa ilahang Jesus is Lord movement na save siya ni Jesus. Kinsa na? Jesus Crispin Rimulya. Kini human sa balitok si Joel Villanueva. Kana unsa naman ni taon mo? Naog matod pa nga dili na hinon katuhuan. Kay matod pa ganun sa una apel karon anay apel kay ni balitok nito kay Gitano Group. Kunya kadtong sakop kani adto sa gingong na-apil, Joel Villanueva na nahilom na po sila. Pero matod pa ha sa kumigo sa patay, ug wa ni mo saw-saw si Mike Defensor, dili untan imo bulabog ug tamas ginawang wa na magkalimaon ilang salida. Kasi Mike Defensor mo ay gipasangin lan aning tanan kay pirti sa ning kurkuta. Ana story ha, ilana story ha. Kani og mapulis Sara unya Malacanang si Mike Defensor mo bawi sa kuy kay perting grabiha sa akong kinabuhi hapit kong priso. Or what if mapriso gid siya kay human trafficking man ang iyang kaso ugma. Ipailan sa NBI matay mapriso siya. Wala ningon ni si Mike Defensor nga ipakulong. Kaya tanong sa kaya na iyang buhok. Ba?
sukwahi sa tupi ni Erwin Tulfo nga senador karon, gipareha atong bata nga nag-viral karon sa social media nga ang tuping Erwin Tulfo pareha na atong tupis bata nga gibuli unya na musil dito sa San Jose National High School sa Tacloban. Ipadlong ang pulis. Oy, sa ayaw na ninyo kung ano. Ayaw na si Sierra lang. Suko na si Erwin. Limpyo pa po na yung mga Tulfo duha. O ba? Kani magsuong senador. Limpyo po na yan. Kaning kang Mike Defensor giingon tag 15,000 ang babae sa iyang KTV bar. Murato na kayo sa kang tip ni Tulfo nga tag 250,000. Hello ko na. Kani mga aligasyon ni nga wa pa rin maklaro og tinuod ba. Pero si Erwin Tulfo maong nangusog chairman sa Senate Honorable Committee under sa Senate Presidency ni Sherwin Gatchalian tungod kay gipasanginlan po ning nakadawat og benelitang kwarta gikan atong magsuong Eric og Edric Yap nga taga Benguet nga karon freeze na tanan nilang asset kaya bisan nakita man ay portin daghana na ekonomi gihatag ang magsuong Yap gikan sa ilang korporasyon tungod kay si Erwin Tulfo ni Dagan og senador ni atong 2025. Karon ang Tulfo matud pa na bulabog og maayo ang ilang kalaki kay si Erwin Tulfo na apil mo na sinatagay anang malita sa flood control project mo ding naningkamot sang dili gyud mapunta ngadto sa anti-Marcos group tungod kay delikado ang iyang kahimtang kon maadto rito maapil na po siya maapil na po siyang investigar niya. Hilom kayo, pastang hiluman o magsuon Tulfo ani flood control, wag yun. Unya, okay pa mo ani nila? Hasta delikado ha. Kaning duha ka mga magsuon nga mga senador, puro ning mga kukan matulpas mga banggiitang mga tirador. Ay montag ni Tata dito sa kuan sa Milidas ta morning na nimo. Imo to pledo ni Tata oy. Kauban na mo ni sa oras sa buhi. Kanya si Boy Atikso sa tos kaluan morning bay sa imong pamilya amping mo ria kanunay. Ato na balik kasi ma-contact na to tataod si Mr. Willie Ramasula kabayan ay napulpog 833 million na ba ni nakuha ning punduha. Napulpog kinsa ba ang una ni kinsa may kontraktor. Ikaduha kinsa ano sa man ni trabaho nga kalit magkahuman una na giadtos presidente napulpog man. Gilang og mag-contact to suwayan po na tong contact si Mayor Gungun Hika unya kabayan ni pagpangimbargo og mga cellphone sa mga estudyante nga magda dito sa eskwelahan og cellphone mana po na okay ra po ni aron undang ning violente kayo mga estudyante tungod aning social media dunay mga kuano lang 16 years old po ubos kinahanglan nga iba na paggamit og social media saon man ang pagkontrol nila ay mo lang ha di nako saon pagkontrol lang pila edad mo og mamakak sa 20 na ko pero ang edad 13 yati na